Assalamualaikum, mapiagawa isan rakano, gupupang nintano sa iku Allah langun tano mapipiyas sa iku mga darpatano, imantuwa gawa na pangbaal tano sa payupas. Nakatano raon na niyo gami ubetad sa ginana ubaya kayawan niyo gami asukod na etano pangbaala na payupas. Kaya miya pos su payupas tano san sa walay na inibuyo yung miki abi ay suko yan sa raon na niyo gapang baala na payupas na datano ron mirampat kaanas yung wantano kagiya na kumakaw matano na ginana miya sukod na ginana inuit tano sa ginatamparo kamarimang sagya katataguan nun. Nagumiya peker tano asan tano panikga nga kapantarsan na ginanainuit tano ro wagi na naraon na niyog na gusto yan tano buwagi na mga padiyan kamaluanan madakal piya kadakal tanod ka para matitano ag makambael si roman sa payupas na inakumawit tanusan na miyay ng katanuak na basayabis madaya kami kadakdakal atanaksan na masakit gira akya dapuan nagup kasurukan taon ginan sudi iturog suraon yan ni gira amya suguk miya kadakdakal sananan katanam yan magubaru-baru din nagumya kadakdakli sorok nagu katawan tanod din na basta autan na indangan sabab sa marimangsan na igira amya suguk ta sumangaw nga autan na pkidikat kunditaran na suminibulog amya wet tano sa naraonan niyog nakuan tano san bu amayamay giya miya peker tano kagi asaya tano pagwita supang bailan tano apayupas kay malo ayami poporo na mapiyakap kay layta sabab sa marimang bas naro tano bad sa ubayawalay nagukataya sa mga paduraonan niyog tano nagukatan susuko ini suko niya bikagiya di tano kadayaan milay sumangaw nga aniyog sabab sa malibutang galagi dubay ni paguran kami kaperad na yagawe na di mamaguranuran kaapiap sinang na di bukatay na paguran nagwigir asumininang naknabatan tumayaw na balagi digira paninang mayaw swalongan nakataya timuon tano san suraonan niyog kan tano mapanikgang din nakatanaso sa bagyo na matatagusan din kaysan busyo ko sa ginang mga bububasan na niyog katawan niyo na mas mapiya adi imbaala na payupas supuon sa mga pupuroan niyog adi supuon sa mga bububaan niyog inuto na kay sabab sa mga pupuroan niyog na mga roron ni sutek gangyan nagumalaway igir apim baala na payupas nagumalupan matiagup kapos nakatanamya pasad tanusan managum yati mo tanusan din na sigisik tanoron suraon niya na mapasad tanusan na punikgang tanudin na amayamay tanudin pagpuon kapag imasad tanudaan managisik na malutanusan kiti kamaluanan madaklara onan niyog nagumalo maragin nakapta na ginanapakungian kasukya sa gisikan tanoron na kiyatarman sutek gang nap kasurukan tanoron mapasapasad tano managisik na puni mo ang tano pan ginanaraon niya nagui palbet tano sa mga tana ginanapakungian para amay kapagpuon tano manikgang na matitimo din na ditanod kaganat na ditanod kailangan suka pa masasapay pas kas katanod ni di imbaal sa payupas tano kaperaad ni kapko tano sa ginana mga raonan niyog na barwar buup pano ko aka kapakay panasikan kumuha ko mga roron yan niyog asarap kakawa na amay maposto payupas ka na pagmaal ka bukman si Roman ginapagmaalan tano payupas na payupas tano nan sa walay kasup ka po sa payupas tano naknabatano iplamag kay pumayupas tano man sa kalamalama igira mamunap ka timo-timo su payupas tano napkadakdakal igira miya timo-timo sa namya kadakdaklatan to na punutong tano sumya nga roronoto karampar tano ron nagupkas mo tano ron milay igira miya kadakdakla miubetad san apian de kaantap na miubetad san na manaya udi na barang-barang san lagid panup ka rimorang tay igira miya kadakdakla miubetad san na dibukaw sar nagwigirap na miya ti ibebetad san su payupas na pangarurupod nagyuto punutong tano ron sudirong kapakay kadidip manap kalbatan sa mga pupotsan punutong tano den kapara di tano pakati mo sa basura sudaan sa igira na margina na napayupasan bulaboy gira amya number igira amya number amya kabagbagar sundo na pangatataguan na sa murang-murang pupot mga raon na kayo gira na ipambayog panando sa mga raon na niyog na pangatatagusan na di tapandaan di mi pagusud na ginana raon na niyog na ginana pakungyan na igira amya gango na ginana iptagun tano igira amya gendo sa mga babagar amya nga ulog sa mga pakungan niyog na panimon tano kaya tano itagun na batanop tagun sa kayo kamuatan tano malusaan na mga kayo ron kasuma kayo naro sa kabubabaan ro sa ubayan na mga kalasanon na maluto mawatan nago itakadagapan na ginanipan ni mo ang tano agin mga pakungan yung gamya nga gagango kaya rak tano marani nagudi tano pan kailangan sa mga pakungsan sa ubayawalay kamatimo-timo ka sa mga pakungsan sa ubayawalay na di po manggati na pangagagango na pangauulog na timuon kapman nagitip tagun tano sa uman tano pumaninda nakatanam ya pasad tano din sumagisik sa raonan yung tano nakatanap pa ni mo ang tano kumapasad tano ron sumagisik kagya sa raon yan na inilbet tano sa pakungian nagutano bupa ni mo ay inilbet tano din sa pakungian kadibuuto kitagun kamay laupan nagwisaw nakaperaan tano sa mga pakungsaya mga niyog sabab ko kadakal sayo mga niyog na api anda ka sa nantapnaan na pakungunap katungad sa itagon kaya mambu ikapya sa bukay damalbut so kapag intaw nagulumilintad so kapiyaguyag nagulumilintad pansum babalipta nagudi kara mo so pamakingan mapiyaso kan dadalakaw sa babalipta bulaboy kira mapiyaso mo sim igira amarantes walungan na di mamagundundo sa mga roroni na miya kapiyapiyaso kadika sa kilida walay lagid mambu igira kapipita ap kilay ta sukap sibang walungan nagulagi din mambu igira ap kagabi ap katawdan ta sukap sidip walungan nakataya miya pasad kanid man ni musuraonan ni tano na panikgang tano den nagutanodan sa paguntudan tano nagugla tay panikgang tano ron nakatana kinwa tano bed na sako kanbas tano sangan tano kaunto di sa kapanikgang tano ako da tano roman kadbasa na milay tano anapndula sa naringay na sinipa tano sa kabuban ro o kamatoto na kiada po anaduan yan nakatana pagpuunan tano manikgang kaamay-amay na tano mapasad supayupas tano ang tano makapamayupas sa walay nagwan tano saman makapamayupas sa lupa kagira bago supayupas ayon kapasada na mapiyaso ka pamayupas na tano bed ni pumayupas sa lupa naswando nga payupas di tano sana na ni pumayupas kasi tano na pagusara sa walay kaya tano yung
supaya pas tanu sa walaya miya pos kaginan isang bitano ron. Na inuy gira mambo na pembukal tadi manikga nga pendukot tao nga di tadi masuwarwa ginanara o naniw. O gayad na di buka tinap kapasad bo. Kaya buka pendukot tar kataw nang nabataon pendukawe kagya buka uuntod ta lagi duka pamanbat mga galbak. Nakata na malutanod katimara na magantanod na nun mapasad insyaallah. Bu igirapan na inumati agup kapasad kamadaklap kilbad taon kap kaputulan sa puro kap ka sa piluglat. Bulaboy gira suglat ta na magarang na YouTube pinaros ko puro iyanap ka potol. Gay na girat pul suglat ta na lagit manu di pagutang na lagi duno di kausip sa mga raon yan na gulagi duda kapasad taon. Bu ape di taon di kang gagaani na lagi dumatip kapasad. Sabab sa miya kadakdakal mambuanan na di tadi masawaro tag sawaro. Igira mambu nap testingan tano di pakaplapis so duwa nap karignan tanoron. Kadi tanoron mataon nap kapotol so puro iyan. Kaya gira mambu na nap kilay tano di niya di pakaplapi-lapis so tlawara o na nabab kabinasa. Nakatana miya pasad tanod mangupis so tek gangura o na niyog na kapakaid na ipamayupas. Balot tano aguma kapara tanod makapamayupas. Nakatan miya pasad tanod din niya palot tano aguma na kapakaid tanod na ipamayupas. Naginambupas ini miya pasad tanoro naan manalambaro ada tano mapasad na pagimasad tano bu amaya katrangan tano si Roman. Dalukod bu kami tatambag sana na masad tanod kapara tano madakli payupas. Na pumayupas tano daan kapumayupas tano daan na gina na mga puputsan. Kay gira na sumiya gadawatan nap kabubayaan ni randi imangwa agina na abulaklak nap karurusuraon yan. Gui girap nap karurun ti bubasuraon yan gusto bulaklak yan igira miya gango. Nagyuto saya butaman follow and share salamat.